Ah, hapit naman itong gabi. Uy, unsa na maro oras? Ako mo siya na uli akong pares. Uy, sus. Nakalimot siguro siya. Usa tang pitsaha ay. February 14 ron. Wajib paramdam. Sa kato siya, kaya hunahuna pa baka siyang nasa asawa nga dapat yung i-greet og Valentine's Day. Sus. Asa na karon? Ay, naginamhinan ba kung makadawat kong buwak? Napay chocolate. Unsa pa na diha? Manhiman. Ah, may gabi na lang hanggaman ng siguang mo gabi. Hapit na maman ang 14. Wajib paramdam. Asa na karong amaw ay? Oh, usa pa. Ano karon? Ano nadugay man siya ron nga dapat alas 5 to alas 6 na uli naman na siya. Ano pa man mauli? Ang kuyo lag na to ka ireng-ireng dito nag-Valentine's to iya sa lain. Katilaw lang jud karon. Awal lag mauli ka. Katilaw jud ka. A few moments later. Ay, pagkaya na talaga. My love. Oy, Pasensya na. Oh. wow, thank you, my love. Happy birthday. Oh, Happy birthday. Valentine's Day. Thank you, my love. Balintong karon. Abi, dyan ako nakalimot Di. ka, my love. Kaya My nakalimot doon. Dahil kaya, ay, alam mo, Pasin- sinugay ka na uli. Oh, ganing. Pasensya ba nga nadugay ko? Kibaw ka na traffic ko. Kay, nagpahimot ako, anak. Kay special kay ka na ako. Wala, salamat, my love. Happy Valentine's Day. Happy Valentine's Day po. Sabi na mo, my loves. So, tiyan ka sa tinuod. Baka, wagi ko'y kwarta. Pero, nakapalit ko, anak. Yati, ra. Para lagi ni mo. Manig-ingo may labas ba sa Tagalog? Hindi ako mayaman para bilhin ko ang kahapon. Pero, handa akong utangin ang ngayon makasama ka lang maghapon. Sweet, eh. Ay, siya. Ay, char. Kaya biya ka, wala siya. Ikaw yung inusara sa akong kasing-kasing. Dapat lang, itong duha, may atigok juga. Anyways, thank you. Nya, unsa man. Bawa ka, nanay kapalit mo nga. Tara. Yes, Ay, kung karoon na. Ang sa may gibati bang gitagaan na? Ang kikilig, oy. Ang kikilig. Oh, di ba? Bumaki ko ba? Tao kignaw ba? Ang bitaw, natin ako, pag suod mo, wala ko kailabi kung bisikin sang formal man kayo. Nya, karabin mo no? Di, ipod ko nagmaayo tungod og alang nimo. Thank you. Minana ka importante sa akong kasing-kasing ug kinabuhi. Pagka-sweet yun, eh. Kasi okay na buhay, man yun. Nya, kanang abin mo, buhato na kung tanan, malipay ka lang. Nya, saan naman may lunch? Tulad ta, Asan man ta? sa kwarto. Wa may kwarto nga to, ha? Di sa katre. Agoy! Tara na. Sige. An hour later. Ay, susi, pangihapo na. Ay, naluto na dyan itong kanon. Patay. Alam na yung sundan na eh. Ano, ang tunay pala, tumayla dyan sundan, oy. Nadiyo sa naro pa niyang budget. Kung doolon, be. My loves. Oh. Sige, tagong palit sundan, be. Sudan ba? Okay na sundan, Ay, kwarta, oy. Saan naman taong ko? Masi, di man ko bangko, kasi giyan mo pangayo og kwarta. Uy, nga nang mawa man kay kwarta nga ako manggihatag nimo ang di ba ning anay ko, oh my loves, oh gunitin ang pang budget sundan ha pang 1 week. Oh, di ba akong gihatag nimo na asa na ron? Ay, sus na unsa ang taong ka. Ay, muram tag itiim. Kadali, pas lagi rum ko kwarta. Tinood, yung hatag ka na ko. Yung sa adlaw, ah. February 14. Oo, mga na di ha. Ang kaapan ko nimo, bisulado ko yan mo, magsige kag padungog-dungog nga. Sus, pila na lang ka. Valentine's Day ang nangagi. Wagi, ning hatag na ko buwak. Ah, subot pasabot. Ang katong para budget panud ano imong gipalit? Oh, para di na ka maging padungog-dungog. Balag, wa tay sudan. Basta mapalitan na di ka ng buwak-buwak diha. Uy, ayo gud ani mo gud. Ako na ba ayo. Gipalitan di karon di ka masigig padungdungog ingo nga. Sus, bilan lang ka Valentine's Day nga giwa, do pinatawat agoy. Sus. Para mo ka no. Katong buwak nga akong gipalit og titibir, halakan na ato. Oh, kan ato.
may nagsi ka klaro man imo day. Imo magkong giunay day. Oy, ang akong gihatag ang basit imo mo imong gipalit na ako nagpatabog sa kagalingon. Di, uy, ako may nipalit. Agoy.